Pitik for a cause gihimo sa mga photographer sa Manipis Central Highway sa Talisay pagtabang sa mga biker o photographer nga namatay o namatyan og kabanay. Ang report ni Femery Dumabo. Nagsugod kini niadtong weekend lang diin nagbutang sila og box nga adunay nakapaskin nga pitik for a cause. Matod ni Alin Impasis nga nasabutan nilang 17 ka mga sakop sa Manipis Central Highway photographers nga motabang sa usa ka biker nga namatay. Gingong gitake kini sa sakit sa kasing-kasing. Itabang usab nila kini sa mga kaubanang mga photographer kansang inahan, amahan ug apuhan namatay usab. Si Kentor Beso kansang inahan nga OFW namatay sud sa quarantine hotel, usa sa ilang natabangan. Dili lang mismo photography ang among tuyo sa among group, which is ang another goal sa namo is or a mission namo is more community service at makatabang sad mi sa mga komunidad. Moabot sa 24,000 pesos ang ilang natigom nga mao'y gibahin-bahin nila alang sa upat ka mga benepisyaryo. Naumo lang grupo sa miagi lang Hulyo, human makita ang kaimportante sa pagtinabangay sa mga biker ug photographer. Sagad kanila adunay kaugalingong mga profesyon. Sama kang Impases nga usa ka BGMP jail officer. Samtang nagsilbi na usab sila nga force multiplier sa kapulisan. Human gitagbo sila ni Mayor Samsam Gulyas kahapon. Sila motabang sa pagpahinumdom sa mga biker ug sa kaubanan nga mosunod gyud sa safety ug health protocol. Amo gina siyang badlongon kanang dili sulog og kanang mga helmets or dili mo follow mga social distancing ana. So amo sa nang gi-remind sila na para mo follow ta para ang gihatag nga freedom for leisure biking in Manipis dili mawala. Uba ni Jun Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.